Maayong adlaw sa atong tanan, ani anata diba aron nga tunaan na aron atong katunan ang pulong sa Ginoo. Usa di ana, nauna ko'y pangutana nga gusto na kong ihatag sa inyo ha. Nakahinumdum pa ba mo atong mga adlaw nga kusog kaayo ang linog? Kisa may mga nakasinati sa inyo ha nga ang inyong lugar gilinog na tayog kusog kaayo diba? Gitayog ang yuta. Kisa may mga nakasinati sa inyo ha. Ako usa ko sa mga nakasinati diha. Unya unsa may mga nahitabo sa dihang linog, unsa man pud ang resulta kahuman ang linog. Naagay mga building nga na naguba, may mga balay nga napuka, na ay mga establishment nga nakuan sila, nahagsak gud sila, naguba gud sila. Unya makita pud nato bitaw sa mga dalan na ay mga nangliki, di ba? So muna siya ang atong kasinatian, di ba? Ang pangutana karon unsa kay hinungdan ngano nga sa pag-abot sa linog na natumpag man ang daghang mga balay o mga establishment. Di ba unsa kay hinungdan ngano nga daghan mang mga building, daghan mang mga balay ang natumpag, ang nangaguba sa pag-abot sa linog. Di ba? Tungod na kay dili lig-on ang pundasyon. Ug bisan kami sa atong kinabuhi, kung dili lig-on ang atong pundasyon sa pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga hagit sa kinabuhi, pag-abot sa mga problema, dali ra tang mahuyang, dali ra tang mawad-an og paglaom. Ang uban, diba? Wala man ko niingon nga taman kundi naapoy uban, diba? Nga sa sugod, grabe kaayo kadasig nga nangalagad sa Ginoo. Pero sa dihang niabot na ang pagsulay, niabot na ang problema sa iyang kinabuhi, nag-atubang na siya og hagit sa kinabuhi. Unsa may mahitabo sa iya ha? Diba? Dali ra niya nga iyang gibuhian ang iyang gikumitar diha sa Ginoo. Dali ra niyang gibuhian ang iyang pagsalig diha sa Ginoo. Tungod kay nganuman ang iyang pundasyon wala natukod sa sakto, wala natukod sa lig-on nga pundasyon. Amen. Muna nga sa pulong sa Ginoo na ay gisulti ang Ginoong Hesus kung unsa gud nga pundasyon ang kinahanglan nga magkaana ata sa atong kinabuhi. Niingon siya dinhi sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 24 kuto 27. Akong basahon, busa bisan kinsa nga mamati niining akong mga pulong ug magbuhat niini, mahisama sa usa ka tawong maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Mibundak ang ulan ug miabot ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak ni adtong balaya apan kadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Apan si bisan kinsa nga mamati niining akong mga pulong ug dili magbuhat niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Mibundak ang ulan ug miabot ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak ni adtong balaya ug kadto napukan ug dako kaayo ang iyang pagkapukan. Sumuna siya nga atong pagahisgutan karon ang saktong pundasyon alang sa malampuson nga kinabuhi. Diba? Sa atong kinabuhi nakasinati tagdaghan kaayo nga mga problema nga mga pagsulay, diba? Daghang mga hagit sa kinabuhi nga atong nasinatian. Apan dinhi sa gitawag nato nga Sermon on the Mount, diba? Nga atong mabasa sa Biblia, si Ginoong Hesus nagtudlo siya sa daghan kaayo mga katawhan. Diba? Dili lang siya, wala lang siya nagtudlo aning panahon sa iyang mga tinun-an. Nagtudlo usab siya sa mga tawo nga nagsunod sa iya ha didto sa bukid ug didto diin ang Ginoo nagwali. Nagtudlo siya mga dili lang mga espirituhanon nga mga butang kundi mga praktikal nga mga butang nga gusto niya nga atong ikinabuhi aron nga ang atong kinabuhi magmalampuson gyud. Amen. Ya sa iyang wali, diba? Iyahang gitudlo mahitungod kung unsaon pagkinabuhi isip sakop sa gingharian sa Dios. Diba kung kita nud-anay nga ningsalig diha sa Ginoo, adunay mga gitudlo ang Dios aron nga kitang tanan, diba, magpabilin tang lig-on dinha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Nga bisan unsa may hagit sa atong kinabuhi, bisag unsa may mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, ang gusto sa Dios nga atong tumanon kung unsa may mga sugo niya aron nga unsa man dili ta mapukan, dili mapukan ang atong pagsalig diha sa iya ha. Diba nagtudlo siya mahitungod sa pagkamapaubsanon sa atong gitawag nga Sermon on the Mount. Ang Ginoong Hesus nagtudlo mahitungod sa pagkamapaubsanon, pagkamatarong, pagkabalaan sa kasing-kasing, paghigugma sa uban. Ug nagtudlo usab siya mahitungod sa pag-ampo, diba? Unya pagprioridad sa kabubuton sa Dios mao nang pagpangita una sa iyahang gingharian. Diba? Unya paglinya sa tong kinabuhi sa iyang kabubuton o nagtudlo usab siya nga dili mabalaka. Diba? Kay siya magatagbo
Diba ang tanan nga atong gikinahanglan iyang idugang, unya pagpili sa husto nga dalan ug uban pa, daghan ang gitudlo sa Ginoo ni atong panahona. Apan nagsulti siya nga diba wala lamang siya nagtudlo sa mga espiritual nga bahin, apan nagtudlo usab siya sa mga praktikal nga mga butang nga kinahanglan ikinabuhi sa tawo aron mahimaya gayud ang iyang amahan ug aron madaog ang bisan unsang hagit sa kinabuhi. Diba? Nasayod ko nga ang matag usa sa ato aduna tay mga gipang atubang nga mga kakulian. Diba? Aduna tay mga gipang atubang nga mga problema sa atong kinabuhi. Apan unsay giingon sa Ginoo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 24 kuto 27, busa bisan kinsa nga mamati niining akong mga pulong ug magbuhat niini, mahisama sa usa ka tawo maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Mibundak ang ulan ug miabot ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak ni atong balaya, apan kadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Igsuon aron nga dili mapukan ang atong mga kinabuhi sa diha na ay mga problema, mga pagsulay nga moabot sa ato kinahanglan nga kitang tanan, di ba? Dili lamang ta maminaw sa pulong sa Ginoo apan ato usab nang ikinabuhi. Amen. Di ba nga kung unsa may atong nadungog ng gitudlo sa Ginoo, kinahanglan dili lang nato paminawon, kinahanglan anaa usab ang pagtuman niini. Apan si bisan kinsa nga mamati niining akong mga pulong ug dili magbuhat niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Mibundak ang ulan ug miabot ang mga baha ug mihuros ang mga hangin ug mihapak ni adtong balaya ug kadto napukan ug dako kaayo ang iyang pagkapukan. So matag usa sa ato daghan natang nadungog nga mga pagtulun-an gikan sa Ginoo. Di ba daghan natang nakatunan gikan sa Ginoo. Apan ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang sama sa tawong maalamon nga nagtukod sa iyang balay dinha sa bato, nga bisag unsa, di ba, usa ka kusog sa bagyo, usa ka kusog sa hangin, di ba, nga hapak ni adtong balaya, wala agid napukan, nganuman lig-on ang iyang pundasyon. Di ba mo po na ang gusto sa Ginoo sa ato nga dili ta mahisama sa taong buang-buang, di ba, nga nagtukod siyang balay nga sa balas, nga sa dihang ning abot ang baha, ni huros ang hangin, ni hapak ni atong balaya napukan. Muna nga igsuon, kung dili kita mutuman sa mga gitudlo o gisugo sa Ginoo, dili kita magmadaugon, taliwala sa mga pagsulay, dali ratang mawad-an og paglaom ug mahuyang tagsapod, wala na tay kalina, wala na tay kalipay, di ba, sa dihang moabot ang problema sa atong kinabuhi, kanabang puro na lang kakabalaka, puro na lang kakahadlok, puro na lang kanang pagduha-duha, murag ang imong kita si mong kaugalingon, wala na kapaadtuan ba, wala na kapadungan tungod kay nga naman wala nimo tumana, wala nato tumana kung unsa may giingon sa Ginoo. Di ba muna nga kung unsa ang atong nadungog gikan sa Ginoo, unsa atong nakatunan gikan sa Ginoo, igsuon pinaagi sa tabang ug grasya sa Ginoo mo kumitar gid ta nga ato gid nang ikinabuhi. Kaingon pa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 26, kaingon nga patay ang lawas nga walay espiritu, mauman usab patay ang pagtuo nga walay binuhatan. So importante gud nga kung tinuod man ta nga misalig sa Ginoo, motuman ta kung unsay kabubuton sa Ginoo, di ba? Kinahanglan na atong ipakita, di ba? Magkinabuhi ta nga sama sa tawo nga giluwas sa Ginoo. Di ba atong susihon ang atong kaugalingon karon ug unsa man ang nahitabo sa imo. Di ba sa dihang nag-atubang ka og mga pagsulay, unsa may nahitabo sa imo ha, unsa may reaksyon nimo kay pinaagi ni ana, masayran nimo kung natukod ba ka sa sakto ug lig-on nga pundasyon o wala ka natukod sa sakto nga pundasyon. Sabta kung unsa ka mahinungdanon ang pagpaminaw ug pagtuman, dili lang pagpaminaw apan naa usab ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Amen. Unya kung unsa man ang imong nadungog ug nakatunan nga gitudlo sa Dios, tumana na. Diba? Ayaw lang pigpaminaw, dapat naapoy buhat. Niya sa dihang mutuman kita sa pulong sa Dios, mas masinati nato ang iyang kamaayo ug pagpadayon niyang ipakita sa ato nga ang tanan posible sa iya. Diba? Walay imposible sa Ginoo. Kung padayon tang mutuman sa kabubuton sa Dios, diba? Padayon pud natong masinati ang kamaayo sa Ginoo. Diba? Ingon pa din hiya, the more you obey, the more God will bless you. Diba? The more ka nga mutuman sa kabubuton sa Ginoo, the more ka nga panalanginan sa Ginoo. Kay ang Ginoo, diba, mahimuot sa mga tawo nga unsa man,
Ganahan ang Ginoo sa mga tawo nga matinumanon. Diba? Dili lang tumatig paminaw apan ningtuman sa iyang kabubuton. Muna nga ayaw kahadlok, ayaw pud pagduha-duha nga mutuman sa pulong sa Dios kay para na sa imong kaayuhan. Kung gusto ka mo lampos, kung gusto ka mo daog sa imong kinabuhi, diba? Kung gusto ka magmadaogon, kinahanglan nga di ka mahadlok, di ka magduha-duha nga mutuman sa pulong sa Ginoo. Diba? Ayaw ikaulaw ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Muna karon, sugod karon pamalandungi adlaw ug gabi ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 24 kuto 27 unya isuwat karon ang usa ka butang nga gusto nimong tumanon ba nga gitudlo sa Dios. Unya sa tibuok nga adlaw nimo matag adlaw nimo dapat naa kay usa ka butang nga imuhang tumanon kada adlaw nga gitudlo sa Ginoo. Diba? Unya pasalamati ang Dios sa dihang imo nang mabuhat. Diba? Pasalamati po din yung kaugalingon sa diha nga tungod kini barog ka nga mutuman sa kabubuton sa Ginoo. So mao lang na mga igsuon, I hope nga nadasig mo, diba? I believe nga kining mga butang nga ato gayong ikinabuhi, ato gayong padayon nga paminawan, diba? Ug ato gayong tumanon adlaw-adlaw sa tong kinabuhi. So daghang salamat, God bless sa tanan.